Oh, live ta karon diri sa barangay barangay Plaridel, no? Live ta karon diri sa barangay Plaridel, no? Sa Dinagat Island. Sige. Kon ba sa tong Lagi. tribal? Lagi tribal. Awaga tayo, no? Purok Ono, no? Mo na Purok Ono din idaog, no? Sige ba eh. So live ta karon diri sa barangay Plaridel, no? Sa ilang patron nga Senior San Isidro Labrador. So naa diri karon ang usa nga trustee sa Caraga Region 30, naa diri ang RD, ang Regional Director, no, si Barangay Plaridel, no? Dinagat Island. Oh, Dinagat Island, naa diri ang RD sa Region 13, no? Kauban sa mga officer, no? O admin. So live ta karon, no? Lagi. Okay. So ato sa ato sa i-view ha. Tambay ka diot. Ingon ani kanindot ang view. Guys, no? Okay, naami karon diri. Asa nara? Kani mo picture dia ha. Na picture. Okay. Live na, the video na. Okay. Yeah. 1, 2, 3, smile. Sapa. Video ni. Ito na Video with pic. Sige. Sige raw naglakad ka. Sige. Thank you. Ito na guys. Apa naman yung sarili? Live ta karon guys, no? Live karon sa Dinagat Island. Okay guys, no? Ingat kayo guys. No, baka isda eh. So sa barangay Plaridel, no? Na. Kana po taga ka. Na human mo ni picture. Gunit sa lubi. Taga. Sige. Siapa tahu sini? Siapa? Oke. Lagi to ba kay video to? Video tuh. Oh, video ni. Mana lang? Dito ko talaga pay dito tanawan ng pay. Apili ko dire. Lagi. Sige. Laro kay kani. Gubernur na panoorin ng pagkatana sila sa dinig ko sa Plaridel, dinig sa Kayitan. Ano siya yung mga fisher fox? Oy! Lagi. Ano siya kuan? Oy! Gisabot oh! Gisabot! Ano ang mga kuan o mga fisher fox man din ang kuan. Hello guys, tindot kayo guys ang barangay Plaridel.
Dito sila guys, no? Ang sa Kalinlalong. Ang dagat guys, no? Tanaw ang mga bato dito. Ito Tanaw ang mga bato, tanaw. no? Mga rock information guys. Ako gabi kanindot. Muna, kanang exit dire ito na. No? Kasi naman dire. At mga na, paingon na, Loreto. Loreto? Loreto. Paalbor. Albor, Loreto. Muna na siya ang kanang Pacific Ocean. Pacific Ocean. Guys, mga moro. Moro national. Guys,